Hi guys and welcome back to Mag Korean Tabay. Ang atong topic karon is all about the EPS topic book 1. So before ta mo proceed sa libro, i-explain sa nako unsa ni si EPS topic. Si EPS topic is the Employment Permit System Test on Proficiency in Korean. Oni siya ang pamaagi para makatrabaho ta sa Korea. Walay agency nga authorized to send manpower dito sa Korea kundili ang POEA lang mismo. Government to government ang process niya. So kailangan nga mag-study ta og Korean language para mapasa nato si EPS topic. It's because kini siya nga exam, full Korean siya nga exam. Sa atong past video, ako anang gi-explain ang Korean vowels, Korean consonant, and then Korean syllable. Ug I hope nga naamoy natun-an sa atong past na video lessons or video tutorials. So karon diri sa ato ang EPS topic book 1, ato agyapong mabalikan tong mga past lessons nato sa consonants, vowels, and then syllables. Pero mas better na i-view to ninyo tong mga past videos nato para naa na mo'y learnings on how to read Korean. Kini nga libro kay ang Hangugo Pyeongjang Gyeoje 1 or ang standard textbook sa Korean. Ang una nga chapter kay ang Hangul Ikige 1 or Master Hangul the Korean Alphabet 1. Ang meaning sa Hangul kay Korean alphabet, while ang meaning sa Ikige is mastering. So kung ato ang i-translate ang Hangul Ikige, it is mastering in Korean alphabet. Hangul, the Korean alphabet. Una natong tun-an or i-review ang maong kwa, chaum, meaning ang vowels and consonant. Ang Korean sa vowels kay maum, while ang Korean sa consonants kay jaum. Natay 19 ka chaum or consonants nga naa sa ato ang second video, ug naapod tay 21 ka maum, ang vowels nga naa sa first nga video. Ang 19 ka consonants kay ang kiyok, nyon, digot, Real, Miyam, Biyop, Shiyot, Iyong, Jiyot, Hiyot, Kiyok, Tiyot, Piyop, Chiyot, Sanggiyok, Sangdigot, Sangbiyop, Sangshiyot, Sangjiyot. Ug ang 21 ka vowels kay ang a, o, u, wi, i, wi, ya, yo, yu, wi, ye, wa, wo, we, wi. Para manas mo sa pagbasa ug pagsulat sa chaum or consonants ug moum ang vowels, palihog i-review ang atong first and second video. Ikaduha natong tun-an ang Hangugui Omjul Gosum or ang Korean syllables. Ang translation sa syllables in Korean is omjul. Korean syllables kay ginasulat sa upat ka pamaagi. Kini nga pamaagi kay naa sa atong third video. Pwede ninyo i-rewind or i-review ang atong third video para sa Korean syllables. Ang unang pamaagi kay ang moum or vowel. Example niini ang a ug o. Timan inga ang pagsulat og Korean perminti mauna ang consonants. Maunang naay letter iyong sa una ni a. Ang letter iyong kay silent or wala siya sound pag naa siya sa una sa syllables or naa siya sa initial sa syllables. Maunang ang atong basahon kay ang nagsunod nga vowel ni ini or ang a. Ang a timan nga vertically aligned or patindog siya pagkasulat. Maunang si a ato ang ibutang sa right side ni iyong. Ang atong ikaduha nga example kay u. Parehas kay a naapod si iyong sa taas ni u. Timan iusab nga ang iyong wala siya sound or silent siya pag naa siya sa initial sa syllable or una siya sa syllable. Ang atong basahon kay ang vowel lang nga o. Ang o kay horizontally aligned or pahigda pagkasulat. Maunang ato ang ibutang or isulat si o sa baba ni iyong. Ikaduha nga pamaagi, chaum,
plus moum or consonant plus vowel. Kini nga pamaagi kay katong mga consonant nga naay sound value sa initial. Example ni ini kay ang na o ku. Timan nga ang a kay patindog pagkasulat mo nang ibutang nato siya sa right side ni niyon. Ug ang u kay pahigda pagkasulat mo nang ibutang nato siya sa ubos ni kiyok. Ikatulong pamaagi, moum plus jaum or vowel plus consonant. Always nato timan-an nga ang pagsulat og Korean or pagbuhat og Korean syllables perminti mauna ang consonant. Maunang naa ang letter iyong sa una or sa initial niya nga syllable. Example ni ini kay ang an og on. Sa an, ang niyon ang final consonant mo nang ato siyang ibutang sa ubos ni ini. Sa on pod, ang niyon ang final consonant mo nang ato siyang ibutang sa ubos ni ini. Ang ikaupat nga pamaagi kay ang jaum plus moum plus jaum or consonant plus vowel plus consonant. Pareha sa ikaduha nga pamaagi katong mga consonant nga naay initial sound lang ang naa diriya. Example ana ang kang ug ang gum. Sa kang ang iyang final letter, mo nang ang iyong is ng ang iyahang final sound. Sa kumpod ang iyahang final consonant kay miyang, mo nang m ang iyahang final sound. Iyong before a vowel has no sound value. A syllable is composed in a vertical or horizontal order, or ang iyong daw pag naa siya sa una sa vowel wala siya'y sound value, or meaning naa siya sa initial sa syllable. Again, dili nato basahon or walay sound value ang iyong pag naa siya sa una sa vowel or naa siya sa initial. Ang mga vowels nga isulat sa right side sa consonant kay ang a, ya, o, yo, i, e, ye, ye. Ug ang mga vowel nga isulat sa baba sa consonant kay ang o, yo, u, yu, u. Example sa pagsulat: a, gu, an, kang, gum. Moum or vowel. Ang 21 ka vowel sa Hangul or sa Korean alphabet kay gi-divide sa napulo ka basic vowels ug 11 ka double or combined vowels. Kibun moum or basic vowels. Daumul, ilko, shishipsyo. Read and write the following. Sa unang video, atuan ang gitun-an sa pagsulat ang 10 basic vowels or napulo ka basic vowels. Karon, pwede ninyo usab praktisan pagsulat ang 10 basic vowels.
Yunsup or practice. Sa kini nga libro na atay maagian nga yunsup or practice. Ug importante nga ato kining sundon para mahanas ta sa pagsulat ug pagbasa. 1과 한글 익히기 첫 번째. 기본 모음. 연습. 1번. 다음을 읽으십시오. 1, 2, 2, 5, 3, 아이, 4, 오이, 5, 우유, 6, 여우. 2번. 다음을 읽으십시오. 1, 아, 어, 오, 우, 으. 2, 오, 아, 어, 우, 이. 3, 야, 여, 요, 유. 4, 요, 야, 여, 유. 3번. 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. 1, 아, 2, 우. 3, 오, 4, 야, 5, 요, 6, 여. Ijong moum or double vowels. Taumul ilgo susipsyo or read and write the following. Sa una nga video, atuan na pong napraktisan or natunan sa pagsulat ang double vowels or combined vowels. Karon, pwede ninyo usab tunan sa pagsulat ang combined vowels. Yunsup or practice. 이중 모음. 연습. 1번. 다음을 읽으십시오. 1, 예, 2, 와, 3, 왜, 4, 와요, 5, 위에, 6, 외워요. 2번. 다음을 읽으십시오. 1, 에, 예, 와, 워. 2, 위, 의, 와, 왜, 3, 워, 에, 예, 의. 4, 왜, 와, 에, 예. 3번. 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오.
1. 에, 2. 왜, 3. 위, 4. 의, 5. 워, 6. 와. Mao kadto ang lesson 1 sa book 1. Kung naa may mga komento sa atong pag-review, pwede mo comment sa ubos. Ug ayaw kalimot pag-subscribe para updated mo sa mga musunod nga videos.